boom! So what's up sa inyo? Mga baki. So karon kay muna sa kabaguhan dali po na akong background. O lain na po nga vlog. Naki-vlog ako i-upload to medical o Shopee dali. Shopee, pi, ang dami, mi, bumili, li, sa Shopee, sa Shopee. So, di ba? O bago ta mo sugod, please like the video, no? Ay mo kalimot o kapit na dayang mong district meet. Ugma na karon Merkulis ron. Ugma na mo ang district meet mo sa ay kabaguhan akong background. Dili Japon ko. Dili ko mag-intro kay mauwa mo ko na itawag dito sa mga nang salida yung mauwa ko. O hapit na ako mapahit og tripod. Ay mo kalimti kay magalaana na to. Hapit na ako mapahit og tripod og anang basta wadyo kabaguhan. Adto na po sa eskwelahan mag-vlog, no? Eskwelahan na po siya mag-vlog eh. At ram dyan ta makalagla ako mayo kay hindi rin mauwam ko mag-vlog diri dahil may tao ba. Adto rin ko pero dito confident ka dito kaya mga classmate kabaw na mga vlogger ko ba. So mao dyan po na akong padong dito montage dyan po may kabaguhan. So murag sa sunod nga video na ako mabutan akong subtitles, no? Kaya murag di mo kasabot ba or di na lang kay copy kay edit. So ako na lang i-montage pa lang ito pero wapa ko naligo eh sayo pa kayo wapa alas 11 so inya na lang, no? Kaya taas na rin taas na tong intro i-montage lang ako padong dito kung di ko ka-montage wa eh murag back ride ko na o di dagang kaitawan. So goodbye. Nandito kami sa school, oh. Dami dire. Gawas guard. Putang Una natin tong pag-usapan sa dami. Uy, naka Ato na. Na sila ako dito, Ralph. Normal. Unsa kaning Lazada? Shopee. Jerry Cavill. Gaya bleo. Gaya bleo. kuha ng karon ka ng Unsa na oras? sa oras ako. Dos din na 35. 35 na niya. Okay po na mo eh. Trip. Sakpa ni mana. Yung skandal, patay ng mga buwang. Jigit. Darala. Kara jigit. Pakapin. Langit sige lay. Ato dia pinik sama. Ipon sa kan bis. Abu palug. Amo nang kita daan lagi atau di Facebook ba katon nang gitu. Kita. Di
sila kita mi mo to. Unsa to nang kitanaw, di ba? Unsa to nang kitanaw, i-comment niyo sa ubos, unsa to nang kitanaw. Buang meron nang kitanaw eh. Nana ba? Makataga na to. Lilo, sisi. Sa mga tayo to. Ikaw ay may gawan, iPhone and Ferrari. Oh, house and alat. Asam mangita na, house and alat. Ang alat nga. Kirari, dasikan na to. Dire ba mo makakita ng house and alat? No? Kailan ang mga nga alat? Di, alat. Gwapo, panahon dire. Gwapo, lingi wis. Lingi. Ano ninyo? Lingi sa. Ay, pinggir challenge. Sudah. Tara guys, sayo na rin. Dia tay, ako dua tanong ka sayo na kinay. Kailangan yan. Sayo easy ra kinan ako kay. Easy, kaya di-practice Juan. naman. Sa oras ako may patisan, sa kabaw. Sa oras ra. Kamu mo kasi pinakagwapo din nila. Kita pa mo sa nang tupad ng diri, gwapo kayo. Kita? Nami ana gid yun, ganang way mo sud maestra ba? Lami, gwapo kayo tupad diri. Wapo ka mo to pud. Machu. Yang kan 15 gig. Machumaan. Iya kan nung kay 15 gig. Katong mangga kay 15 MB ra gud. Sa ilab ka na nimong paranan ba harap. Kay gwapo, lingi gwapo. Ay, sigara kayo eh. Kaya taba tayo sakto na ito. Mo na. Dapat Pero gwapo eh. Isoy. Kayo sa. Saya ko lang. Mahal ba? Nana may maestra. May maestra. Vlog na practice. Wala pa ganun ka pa dito ba? Ma'am. Sunod ka na ma'am na to. Yeah. Ara dire. Okay, practice. Practice to district met para ugma. May ina mo kay gawat ako may darula sigod. Pero wag duwa jiga. Mo bam ta vlog ni tao. Uy, dapat mini marot, karot. Papa na Adra ako sila. super. 1 hour later. Mana jud nilo ta? Salamat. Mana. Pero wala kay may nagkuan kay mga piang niya. Din anya ta kadua. Din anya may kadua mag kuan mi. Nang. Ya, to persahon kay ugma na ra ba? Nya mga piang ta. Ay ga, pagawas-gawas na naman para aron ingnon import ba. Aron makauli lang, magininani na lang. Aron makauli lang jud. Na, dara. Adlok ibilin ang bag makay. Klaro kang mamuli ni. Dili ka mo ni Danilo. Oh, ikaw. Apil sa Way Sounds night sheet ba? Wala ni dili ni Juan, Mike. Yan na ba? Pagkabalik ba niya papalok? Imakarap. Ha? Imakarap. Oo. Kaya nandun sa kanina bisa ko kaya bakit. Chicken. Kaya nandun kanina niya. Tang-tang ako ng buwang. Karo ka na. Punin ako sa karot. Karot ako ipulit rin kita. Ya. Nabdi bula learns. Nakapalisa. Tupir. Jadi balik dari kasi pisto. Magkaya dahil. Liwat sa kang Rosalyn. Manambok niya. Shout out. Yung buwang ka. Yan, ikaw ano, ikaw outro ka nang kamba, thanks for watching na ba? Sa inyo. Thanks for watching na ba? Like and share na ba? Thanks for watching and like and share. Like and share guys. Like and share for more videos.
video. Videos. Videos. Makakita. Tanawa lang diri wa puno naman kanang tabunin na.